Mabungahong adlaw mga igsoon, kumusta mong tanan diha? Nining adlawan ako i-share ninyo mga igsoon nga just a short encouragement sa matag usa ka nato. Mahitungod bitaw anang atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. Sa time ni Jesus sa dihang diri siya sa kalibutan sa iyang ministry, ang faith ni Jesus nakapa-offend sa mga tao sa palibot. Ang faith ni Lord igsoon mahinungdan nga na-offend ang mga Parisiyo, Sadusiyo, ang mga eskriba, ang mga swito sa balaod, magtutudlo sa balaod na suko, no? So normally day igsoon gid no, once mo barug ka sa kamatuoran, niyang imong pagtuo bitaw sa Ginoo bitaw ni Kristo, imuha jud ang gibarugan bitaw nga sakto yug ka, natunong ka, di kalikayan na ay mga tao nga ma-offend sa tuwa like what happened to Jesus before. Ang mga tao na suko niya tungod sa iyang pagtuo, tungod sa iyang gibarugan nga faith. So kita sad mga igsoon nga mga Kristohanon, as Christ followers, according to the Word of God, there's no servant greater than his master. So kung unsay na sinati sa master na to nga si Jesus, masinati sa nato. So, pareha sa tong Kristohanong kinabuhi karon mga igsoon. Kung ikaw nga nagtan-aw da Kristohanon ka ni tuo ka ni Kristo, unya imong gibarugan ang imong pagtuo, wala nimo gi-deny si Jesus. Bisan naa ka sa daghang mga tao, naa ka sa mga kauban nimo nga mga di Kristohanon, sa imong mga kaliwat, kadugo, pamilya nga dili pa Kristohanon mga igsoon, imong barugan gyud na imong pagtuo ni Kristo. Imong barugan ang kamatuoran, no? Di ka maulaw, di ka musabay sa kadaghanan, mubarug jud ka nga set apart, lahi ka sa kaysa nila igsoon nga walay Ginoo, walay Kristo. Normally ma-offend na sila nimo. Di sila moangay sa imong pagtuo, di sila moangay sa imong pagkinabuhi, og dili na sila moangay nimo. Kung ikaw na igsoon nagtan-aw karon, praise the Lord, congratulations kay imong nasunod si Jesus. Tinuod jud nga ikaw servant ni Lord. Nga numan, imo mang nasinati ang nasinati ni Jesus. Apan kung ang uban mo claim nga Kristohanon sila, unya wala gali na offend nila, walay tao na suko sa ilang pagtuo, walay tao nga wa ganahin nila, basin siguro og taphaw ra ilang pagkristohanon or paling-paling, bugnaw-bugnaw or init-init. Sa panahon nga naa sa mga dili Kristohanon, musabay pod. Kung naa sa mga dili Bible believers, musabay pod, no? Musabay pod sa mga binuhatan nga kalibutan, o magtuwad-tuwad pod sa TikTok, mao na nga walay ma-offend sa imong faith. Kay wa may kalahian imong pagtuo nila, no? Wala man ka may midanag isip kahayag manang wala ka gidugok og mga lamok, mga unsa diha nga mga insects, kay nganuman wa may kalahian. Pero igsoon ang tinuod gyud nga anak sa Ginoo, ang tinuod nga followers ni Kristo, dapat jud mo barugtas kamatuoran. Dili na to i-deny si Jesus in the way we live sa ato ang lifestyle, kundili barugan jud natong kamatuoran, no? Kay si Jesus igsoon barug jud siya. Na mga times nga batuo na siya, na mga times nga ning escape pagid siya sa usa ka lugar kay patio na si Jesus igsoon. Grabe ang mga tao, ang mga labi na katong mga swito og kasuguan ni Moises, mga Sadusiyo, mga Parisiyo, mga eskriba. Grabe ang ilang pagka-offend sa faith ni Jesus. Why? Because Jesus stand ning barug siya sa kamatuoran, ning barug siya sa iyang pagtuo. Wala siya nagpaling-paling. Iya jud gibarugan ang tinuod nga gipadala siya sa Dios Amahan aron i-share ang kamatuoran sa tibuok kalibutan. The same na to igsoon. Kita ingon nga Kristohanon again, ayaw itugot nga mahimo kang paling-paling. Kung dili like Jesus, no? Barugan na to ang kamatuoran. Wala naman si Jesus. Tan naman si Jesus ning kayab na, no? So ang ministry niya before, kita na pod ang iyang gibinlan. Mao nang the same sa iyang gihimo, barugan na tong kamatuoran, no? Once dili nimo barugan ang kamatuoran igsoon, walay ma-offend nimo, walay mulutos nimo, walay magbugal-bugal nimo, walay magigayaga nimo, walay mo tamay sa imong pagkatao, pero wala po nimo nasunod ang gipabuhat ni Jesus. Bahala og ma-offend ang uban nato, bahalag masuko sila nato, kay mubarugtas kamatuoran. Ang importante wala masuko si Lord nato. Nagtan-aw karon diri igsoon, imong gibati, imong nasinati nga na yung mga tao nga na-offend sa imong pagkristohanon, then praise the Lord for that. Karilit si Lord sa imong nasinati. Kaya nga naman, giingana po si Jesus before. Maunay tinuod nga followers ni Kristo. Dili maulaw
no? Dili ikaulaw si Lord sa daghang mga tao kung dili mo barug sa kamatuoran, bisan kita pa yaga-yagaan. Ampo amping abante. To God be all the glory. God bless.